Ibarugan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na walay igong ebidensya aron malambigit si kanhi House Speaker o galiti Representative Martin Romualdez sa anomalya nga naglambigit sa flood control skandal. Matod sa senador, bisan og daghang pasangil nga naglambigit sa kanhi House Leader sa gibutiyag nga anomalya sa flood control, wala igong ebidensya nga mapakita o makapamatuod sa iyahang kalambigitan sa nesgutang iskandalo. Unang gipagawas sa ang inisyal nga report sa Senate Blue Ribbon Committee nga nagrekomenda sa pagpasaka og mga kaso batok nila ni Senador Chis Escudero, Senador Jingo Estrada o Senador Joel Villanueva ug wan pa kadagkuang pangalan. Apan sa revised partial report, giusab kini og girekomenda ang pagpahigayon og preliminary investigation batok sa naisgutang mga pangalan. Wala gihapon maapil ang pangalan ni Romualdez sa revised report. Si Senador Lacson kinsa maoy chairman sa maong komitiba, mipasabot nga ang rekomendasyon alang kang Romualdez mao ang pagpadayon sa fact-finding efforts og ang posibleng pagporma og kaso batok kaniya. Naglakip usab kini sa pinansyal sa pagsusi o pagtuki sa bahandi sa igagaw sa presidente. Ato niya importante ang tabang sa Anti-Money Laundering Council kun EMLC. Alang niini, matod niya nga sa pagkakaroon ang basihan lang sa komite mao ang testimonya sa kontrobersyal nga saksi nga si Orly Gutesa. Bisan pa niini, matod niya aduna pa'y posibilidad nga mausab ang status ni Romualdez sa final committee report. Samtang napadayon pa ang investigasyon sa Senado sa nabutiyag nga iskandalo. Express, balita sa buntag. Express, balita sa buntag.